Ibaya ba? Tara ta, magpatambal ta. Luya na mga ikunak. Uy, magliso na dyan ko bangon ba? Unsa ka niya kung sakit, no? Tay, isa pa po, o mapatambal ta. Wa ko'y kwarta. Sus pa, kabalo kung wala kay kwarta si mga short, ay kung katika-tika. Anong kabalo mo ka nga na kwarta rin sa kong short? Ay sus, ni mo pa. Kabalo dyan ko pa nga isa rin short ni mo. Kaya na di ay mo kwarta ginabutang. Sakto rin sa kalibo, ibayad mo sa manambalan. Tara na. Sus, sayang nga po na niyo, So, may gusto ni mo, maayo ka o dili? Oh, maayo. Oh, naram din na, tara. Kaya maabot sa customer, oy. Ingarong orasa daghan naman magpila. Kung kapait ang mga tao ron, mas kapait ko kay sila ra akong gisaligan. Kung wala ko'y matambalan, wala po ko'y makwartahan. Layo pa. Matay na ugtas na binaktasan iba. Ay susoy, tara o, doon na kayo. Ayo. Tay, magpatambal mi tay. Ay, salamat na abot na gyud. Tay, isa ka libo ram tay bayad tay no. Patambalan akong papa tay. Di madalag 500 na tay. Pangyo ako tay, be. Aw, katungara po na doon ayuhon na ng imong gibati karon. Susoy, isa ka libo yung bayad ay tay. Basta maulian lang ni akong papa. Aw, naaraman day na. Plaster na, lingkuri diri Oh, lingguri na pa. Unsa man day mo sakit doy? Wala dyan ko kabalo ba? Mo nang patambal ko kay para gusto ko makabalo kung si sakit na ko. Ibayad na si kalibo pa para power kayong patambal ni tatay ba? Tara tayo, bayad ko daan. Salamat kayo. Hala, akong pagumangkon, manambalay na din ni karon. Lasgawa, kabalo pa landay ko, diri na landay ko nagpatambal sa iya. Karon, aton sugdan. Buhata ni tanan akong ipangsulti. Sige tay, unsa man na tay? Gusto ka makabalo kung unsay mong sakit? Imna imong ihi. Ha? Matay binuang manin mo tayo eh. Wala ko nagbinuang. Kung inigtilaw ni mo sa imong ihi, kung tamis na kay sakit nga diabetes. Kung aslom gani imong ihi, na kay sakit nga hyperacidic. Kung pananglitan gani, kung pait imong ihi, na kay sakit sa imong atay. Atay. Nagtangurong na ko na imong giingon tay ba? Murag naagi na ko tanan ba? Kung pananglitan, imo nang buhaton na kay sakit sa imuhang utok. Kaysa ha, ato sang tutuan kung unsa imuhang unang buhaton. Ato sang hikapon, pastilan ako agubunin mo eh. Sige, uli na. Kay para makadesisyon ka kung karon ba ka mangihi o unya pa. Hala, luuda po na oy. Mailan dyan ni Ron kung unsa dyan sakit ako. Tuara, naagit siya sakit sa utok. Gusto ba ka makakwarta nga dalira? I-click ang link nas comment section o i-download ko niyo. Magawas na, login o register. Kung wala pa kay account, i-click ang register dan ibutang imong contact number, password, referral ID o verification code. Pagsulod mo sa dula, na din ka libre nga frequency dira nga pwede mo eksperimento og dula. Daghag kag kapilian nga dula dira na Dragon Tiger, na color game, color lang. Pero ang pinakapaborito kong dulaon mo nang Mines. Likayan lang nimong bomba para nindot imong pangwarta. Pananglitan, nahurot imong frequency dira nga gusto pa ka modula, i-click lang ang plus sign sa taas. Mamili lang kag 100, 200, 500 or 1,000 Gcash lang ang gamit. Kung pananglitan, daugan na pud ka, na gusto ka mag-withdraw, i-click lang withdraw sa baba, Gcash lang ka pud ang gamit. Unsa pa imong dugayan, magdula na ta og una game.